Kini kabu na di pembelia bilma. Ayam ayat taman isgan akapasangyan ng belia bilangat. Lagi sa bapamya bidas amam. Masa tanway ka anak siapa gede anak natra. Adna miya gede unko sa kataw ko mga watatano. Ay estudyante sa mga paday eskwelaan. Na miya bubasa alungan natihin na magridarakan. Sabab ko ayat tugtug sa trakak lotuna. Pagkabubayan niya na tugtug. Nakayatihin ko makalima kami din makalibot. Na pitirwak no na inong kadisipad. Natihin ko na asar. Adi kong kapakatpad na sakni konduktor ka na. May konduktor sa miya bubasa alungan. Nasasan at ang pag-eskwela. Agiyan ka ewatatan na sa kinuba kasi matatago sa mga traka. Adi rong konduktor. Nakisi nung nasa lukot siyan. Kisi nung nasa mga poporo ko eskwelaan ka, mata na kigwala. O pamakaw isa na sanganan niya, sumasasangan niya na nagwiran ka. Ang tanong may ilay, so karadu agama Islam. Nakagiman isa na gumugura o ka Islam na ilay tabu ang agagalbuk niyan. O pamakapakapag uniforman niya sinan sa uniform niya ka Islami. Nakana ba sinan ko sa galbuk niya pinanayan niya, naging api mumur ka anwallah. Ganda ketuos na eskwelaan sa Ingda Pilipinas. Anta kasi sa Marawi City. Au pakapag uniforman niyo sa mga wataiwa, mga estudyante. Sa mata sa uniformi na baka nukod sa galbut. Wanta kas katanoy di rung bubaas. Na mata anak ikwala ipagisir katano sa hadapan ko Allah. Kati apel ka na mga eskwelaan na ini. Ipagisir katano sa hadapan ko Allah. O inuto, agyang kaya masasangan tanong na datanong masangan. Kullukum mas'ulun wa kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'yati. Langung kalu din pagpagipat. Na man isa pagpagipat na ipagisunso pagpagipat niyan. Na kakaptin ka sa eskwelaan. Anta ka maestro kaul. Anta ka usad ka na ipagisir ko. Miya tarbiyan ka sa tarbiya Islam ya gini mga wata ka. Nai pandapat ka sa inisgan ng Marawi City. Ayat tama na inisgan yan. Natama sa beauty contest na miya nga adisi. Ang mga wata maranaw, mimikuti sa beauty contest. Mata na kaya misubrad na kaya panananitan ko mga rinpitan. Nanguto ati ko Rasulullah, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Sa panananan uman isa ka grupo na padikiran. Padikiran. Diyan gaya magsuswatan na sabab ko di ka sasabot ko Islam, na ayaw pagkapaditan ko Islam na sudirumpad, na ayaw pagkiliutan wa. Kanaw ba ko Islam na supadun? Dataro pa mga ito puwasan na pumakin ginagawa sa radio. Asin nilibrit sa Ramadan na ini, silibrito nakapagunur. Ba penarian nakapagunur ko Islam. So sabagir kami kata guru ak niya pasadin na lugamam. So sabagir kami na sakan mamuni niya pasada na College of Language and Literature. So sabagir na ini dunia sangut tasir mga Arab na bayo. Mata na di makapupentag sumbida. Ubang abid ni pakapumbayo ka mga maranaway, mga Arabay. Agiyam ko to mga kuan na ayapan taginer katano na mga pananaron. Yuti kaya sa buta puro. Ate ang gobernador makadedar pana. Saya pagdudan ano ko mga duwan ng Islam. Nakinangla na masabot tanwan. Ay ini celebrate ko Islam na kambayok na di pantero na Islam. Na miyagi bago panimanto, ayap pa na panulunod sa bagi, nang gedekan suka kawiyagan kakagiyat sa likudan sa dunia. Mata na miya kapiyagin ako sa pakatirwa, loksak na kagiyat tigina. Pakatirwa Rasulullah tigina, simba ngaswallah. Sada tarubang kapagilaya, na panamaringkas sa bagi nakaku dunia. Saya pipikir ka na di kapitay, kasuman na risotaw. Anak katiru isa ko mga ulama, asotaw, aayabu, adi niya nang galibakan na mauri alungan na adi niyan bitirain na sa mga tausang kuto mga kuba. Kakagim niya tagusiran sa mauri alungan. Benar madari mo. Kaino ka pa nakakadisag niya ka na bagian kau. Nakanaway ni sa parwallah, agiyan kai, akakuan tanong ko bagian tanong ko dunia. Kaya katiru Allah Ta'ala, nawabitagi fima ataka Allahu daral akhirah. Wala tansa nasibaka minad dunia. Ubang kalipati so bagian ka ko dunia. Okay na, benar kukuan tanong. So bagian tanong ko dunia na, adin nalalanian, ayat tanong pagukitan. Kinanglan na makukitan. Kaya sa tanong, titanong talikudan tanong sa dunia. Mata ang ko Allah, asoka ka na napad ko dunia. Na amay ko tilikudan ka sa dunia, na ganit kapangkan. Kuman, kakamagaan makasong sa mauri alungan. Huyakin. Di tanong talikudan na kaya dunia. Na amay ko talikudan tanong sa dunia, na kalit tanong ang kutuasi sa Qur'an. Rabbana atina fid dunia hasana, wa fil akhirati hasana. Kaya po mabtiru tanong na, Rabbana la ta'tina fid dunia hasana, wa fil akhirati hasana. Napiyagalin tanong suayan. Namiyada tanong ko agamatan. Giyan mo tabiyan tiya tanong kagi hadis Rasulullah, kata miya karani oras tanwanya. Munta tige na. Miya karanid na kapekat taling uma,
Umasasi ko mga tao ada aba kelam beku Islam arwar ko ngaranian. Yushiku ayati ala nasi zamanun la yabqa min al-Islam illa ismu. Miakaran idun akapekat taligong umasa ko mga tao ada aba kelam beku Islam arwar ko ngaranian. Ato dari masusuatan liman to. Bener imam umasay matua. Ngedak layak, na bedu balangun. Nedakal. Nah, sumana rin sa mga lokstano na di ka kayo basta nusiran sa pangin. Kamata anak na mga lalantas kira ni pamikiran. Sila ni manangot akatiruiran. Tigin manaing. At tiya banwarti susindo para tiyaya. Bariya di benar. Tiya banwarti susindo para tiyaya. Miyaku ang kaya Islam. Asara makapag-arti. Tana api ang marsika puso. Tana nakya sukuden mo to kapag Islam. Wayak. Tiya banwarti susindaw para tiyaya. Narindinong kalawan de sukas tigay nuagama. Kami aribunso kaya na miyades sumamala. Mata nagya. Mas ini. Kaya kaya sabuta. So sabagi. Na ayak kaya sabutan yan ko Islam na kanditar. Di kaya sabutan ko Islam. So sabagi na. Ayak kaya sabutan yan ko Islam na kanditar. Adi din kepakai ubata sembayang ubata kabitui sa muslim digi inditar. Dito sa baba ay ini seganian na aya bitu no mga maranaw sa alim na sututob. Kau tindig ako si ada tutob kan ada peratera kan kakagi ay alim na sututob kena ubatakan. Kakagi kaya sabutan ko Islam nan ditar. Dito sabab adi makapag imam sudah tutob yan kakagi ay imam na sututob. Binaknaw ba ini sa paro Islam? Ugid na ditanong pakarnan ko simbe talo sudah un pakarnaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kau pamakaya Islam, nagyan kaya tutob. Na inutuhan ko to adi menanaik. Ay gira si isiran sa Arafah Agustamina na di ka pa kayo ba sila tutob. Nasa katanwa ipki kubir, muto ati katanwa kato kubir. Gira sa katanwa imian na yan. Pauto anamian nga kanuna mitiruon a profesional. Asud tawa di sembayang sa dua rakaat sunat ko uriya una anu magrib na diketari masuk sambayang yan ko magrib. Allahu akbar. Amay ari gubernador ka sunat na mabatalya so paralo na mata namin ni siga kataw saranaw. Akno ba katawa? Mapi kataw ka katawa ka bubuda. Ay kedudu ko mga muslim sa ingda Pilipinas. Na, uswan ng samuna aganat ko mga nabi Agus mga sahaba nadataro nomianam. Kami abimben sidar ko pimberang aurari. Utitan de ku Islam. Nyeling ang utitan de sa Islam. Matatama sa matatalong pa yan ang ya kuan nanti kita sa japsyon na nanti kamataan mam. Nyeling ang ya diploma niya nadatarak na ba yan sa japitiru ya sa radyo nanti kamataan. Manisalam niya bimben. Sang ama suswatan. Usaiman tuaya tigyan na iliyan na lindungan sudikat tuman sa pasad. Hana na masatanog na ya. Nakutap pa narigan so kambrak sa diuntol. Namadon yung manarikerangan mabunga. Isa ko di ka tidaw sa gulf. Na anam yan gakno na mitiru sa radyo. Isa nga akuan. Ririmutan sa radyo tanong. So programo na tarumpong. Apitiru yan na. Usudiran itiru komputer na kano ba komputer kasugo gita-gita awat apa puma sa tindo. Nati ginapak andira ka sa kung dari komputer na naisin ko ni masuswa sa kuana. Nga di katido sa ako ay tagusi sa kuana. Ira ka. Pihak andira yan na miyo ni na makagiro na Allah. Katay kay komputer ba komputer ya. Tama na, api ang ginawa niya na pagka kalian. Na api sa katano na pagka kalian. Ayak kaya matatagusan kaya komputer na sumipot na din so chemical weapons si Saddam. Na iya problema na sumpot pumumba ang mga plinong mga allied forces na papamatay sila kapagawiran ng kutwa sa photo chemical weapons si Saddam. Upama na iya papatay so tagu plin na di patay so tagu matatago sa Iraq. Kaya tarano na kaya magkakala sa maranaw yan. Namata na kaya di langulanguan aun niya baunga. Langulanguan adi malalis. Abuniga na batanuron matembeng kamata na kedatanong ko agamatano. Na pagawaan tan o Quran. Usaiman tuaya tigyan, na ida ubitan. So di ka pakiti bebang. Kau po na nakatao utawa sa ating mana hadis na ginakapamrakya kianan. So di gaya, mapasangi ka pa na gada, napakabati ka sa Quran kadirun mataw. Giya widakal, mata ko
ku Allah amay ko sa kaladi kakatawan matya. Subiti kan wagamang kano ba ngaditiro o baka malaikat o wagama. Ano tiro na malaikat o wagama di kakatawan ng Al-Quran. Benar ang mga tafsir. Sekarang mga pagariya mga profesional na ban yura tagi niyo. Benar ko na mga tafsir ay Yusuf Ali. Na kanaubo on maaas sa ilang wa na manaw Quran ini tafsir ng mga ulama na bamo matatago sa English yan to. Kaya mataan na giyang kutwa kalimo Quran na ay ni translate sa English ading kakatawan man to na ipakantapan. Si Mustafa Siba ina ikatiru yan. Natigin man na ya. Asasu nikbati ummatina في القديم والحديث حكامها الظالمون وأذكياؤها المنافقون وعلماؤها الغافلون أتوني ما نوتو أيات داتيجين أو نيان أقام مرالئك ومن أبقى تنو سيكم يانا أماسانا كيان كأيامات سأبقو na sumanga sabagi nakiubalangon so sabagi ko mga uluang kiran na mga palalalip bari di benar kata yang anuk sa kanina o pa makapagaditan o sumasa na mapambilang tanuan tao ini ang mga tao ang endo dataray so atigil sa mga papasangkiran ng mga munafik bari benar gimana rin po makapasang rakatan yan na mata na paginun pala nila sa wagamairan na kapasang niya kapasang at sa engineer na upang makadata kersada iso sa upak ukar sa desatian tanah mata na mitagumpi aranaw benda ibagu kaya tagumpi aranaw mata lagi ambasadura pepememesa ko sa miya nga ipo sa masa at kisyo kan sa ginawa ko o inumaday bapaparo a gobyerno amarilis yan so karsada sa saupak kakagimya kadakadaklap kilya kada saupak kakarsada na ini pangingisya kan kulang wana mata urun na ayam ya tiru iran na di kepakay na tiga kena andep ketagu ang kaya saupakon na ayam buwa marani na minikir sa desatian na ayam margunun na makaw maataw sa alungan na mauri na malibud ko Allah ang kapakambalian niya na karsada desatian kamukiton sulang wana mga alakaad mo Allah kepakayanan ko Allah kena ubang mustahil so pemetad sa kukuman sa yung daranaw nalalambu naging da Pilipinas na paginuntulan sila na kanabagi masusuatan nakagian na ketoon tabi ako dino ng panggulaw la anak ketoon ay gira kukum na kanaba ay gagamaw na so paratian yan kaya ang gagangan na so bulsan yan asara mapno pirak so bulsan yan na ayaw pagkataban na so salimbut na ayat yaban na so kasasalimbutan baya pira-pira na biulingan o kasasalimbutan suar malaytian na tinimbag yan ang miyan nalimbut na antay kasasanditan na ruwaro katanong balibulan ang kaya kasiru yakin niya Mustafa Sibai so mga papasangkiran na mga munafik kadiran if munafik so katawiran na diran yung penggulalan na giyang tituwagam wa ulama uhal gafilun so mga ulama kiran niya makaswakiran detar sa mga ulama sa bahasa Arab ako sumya makaswa sa mga English na mga dudaray nun kaapi o pagkilairan masusu aranaw masuswa o pagtaw na di na disugda na yaman buumya so ayan na di sa mapitiru ko tawari batang ka na nakapit kakasigin nakapagkakya kaya wa idha qila lahu ittaqillaha akhadathu al-izzatu bil ithm utiru ang kaw na pagari ko nakalak na kaso Allah na pamanik na kukulum makaw mong gusto inimbamasan yan kidaran di abubupian na sangyalo kalikudin sa kawaraw niya na tao na yaman matiru yan na ngutamnya alip sa Qur'ana kaya sukudan na kami agiyang kain akya warisan nami ko mga luksami hasbuna ma wajadna alayhi abaana kaya sukudan din na ami di minggulalan ang kaya warisan nami ko mga luksami na suwaki so mga lukstan na pinuwat anuman tigitan wakad na namin ino kami dama kontol sang kaya gama kapu sa mga luksami ay nibaga kirar kami ay pitiru iran ay pagulalan namin ato na ipitiru ng mga lukstan kapakay amang gulaw lang tigin na kadinang ko nakagigiwatak na nadisibut kada otakyan api tiru ak na so tarit tibagoy gama na umana nalabatan na danyan nung nalabata so marata unam yailay niyan danyan nung umana sumapya amyan giyan kung mga ulama takatipu ang kakunara kakajibusubot na makatunakon man na manawan di ilalag nagi mapunggulo la sa alungan na mauri sa kanauba yamanin na betigitan wa pakadaan tanong so tarit tibagoy gama ayaw mataan yan na pakayaw ng tanong ko Quran kanauba ayaw pakayaw na tanong na sa Quran na upamakasut tarit tibagoy gama na so mga pipiyaw na sisiko Quran ino tanong kitibla Quran ay ani makadudak lagi tanong tiruon sa pamangnin tanong Paul arila ang tanong niyan pakasulidin tanong niyan langon ko kasurgaan turuon tanong niyan langon kay no tanong imasuswa ka adin agkato na katanong adin yan makakadegsulalan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum kama amar wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى